So sa ka. Yung adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ko sa pangan nga JB. Sa dili pa na kusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana'y di na lang. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga JB. Recorded by Radio Mo TV. Sure ka nga magpakasal ka na ko bisag na anak ko yung anak sa kong ex? Ay kabala ka. Kung musugutan ka nga magpagkasalta, panggaon ako ang imong anak nga muragig ako. JP. So unsa man? Magpakasal ka na ako? Yes. Yes, JP. Thank you, Veron. Thank you. Isa anak ko. Dili ka gid magmahay ng imong pagsugot nako. Uwagid ka makakitag lain, nak. Ma, buotan man si Veron. Hinungdan nga siya mo'y gusto nako nga maasawa. Pero, nak. Ma, ayaw pagsulti ana. Di ba tanong mo ang imbasihan, ma? Kung mahigog maka? Parehas ko na ko, ma. Bisag naibaw ta nga dili ko tinuod nga anak ni Papa. Kay na naman kung daan sa dihang nagkaila mo. Pero gidawat ka niya, di ba, ma? Gidawat ko niya. Nga mura kid og iyang anak. Pasensya na, nak. Okay na, ma. Naibaw kong concern ka lang ako, ma. Ug wa ka intensyon nga mo judge ni Veron. Pa, pwede ko mo bayog, Toy? Una, yan hita din kay palito nato unsay gusto nimo. Yay! Imo ginag-spoil ng anak ni mo. Sige lang, good. Pagsarbita na, usasad. As long as kaya na ko nga mo provide ninyo, hatagan kita mo sa inyong gusto. Salamat, Hana. You're welcome, man. Ikaw, basta nakiganahan nga paliton para sa imong self. Okay ra? Ano di man? Sige na. Thank you, Han. Oh, nga naman ka? Ang maayo na kong ex ay si Philip. Napriso. Ansa? Nga naman? Saon. Adik-adik man. Ay, paita. Unya mo ng klasiya sa amahan ng imong iatubang nilay ka? Mao lagi. Nagsige na pangutana ang bata bahin sa iyang tinuod na papa. Aw, di gina nga ikahibong kay wa man sa nato gitago nilay ka ang tinuod. Nga dili ako mo iyang tinuod nga amahan. Pero para nako no. Kung ako imo pangutanon, mas may tingali nga di lasa kung ingon ana man. Dunay husnong higayon para ana. Husto ka. Swerte gi kay na si Veron mo bay. Kay good provider kay ka. Unya o pag yun mo siya patrabaho ah. Maluoy magud ko. Mas gusto na ko nga hands-on siya sa among anak. Kana, usasad na. Pinakaswerte gid siya anang bahin na bay. Kay nadawat man nimo siya bisag na siya anak daan. Unya, imo pag yung gitratar ang bata nga murag imo na yung anak. Mahal kay nako sila bay. Ug dili nako kaya nga mawa sila nako. Wag ako sa kumakaya. Hatagan gid ako sila sa mga butang nga ikalipay nila. Ikaw na gid bay.
Unsa man si Peron? Nagsige naman na rin na siya nga dili mauli nila din sa amo. Unsa ba kay kabisihan niya? Unsa? Di na sa mo makauli karon si Laika? Ohan, pasensya na ha. Ani lang ko na minitiya. Gimingaw mo ko si tiya nila ikaw good. Gusto niya nga ani lang ko na minutog. Okay ra? Oh. Oh, sige, sige. Okay na. Amping mo. Salamat, Han. Ni anhi ka, JB. Lagi, tita. Ako ang tangkuhaon sila si Veron ug Laika. Ha? Uy, uwa man din he. Ha? Pero, nagtaw ka na ng gabit ya. Nalanggit bang ganisan ako, nga anhi ko na siya matuog din eh. Ay, ambot lang gid aning pag-umangkon na, uy. Pursuso ko man gid unta na siyang pag-umangkon, no? Pero, how cute ka bakakon? Tiya, Recorded by Radio Mo TV. Panidin ang asawa nimo. Kaya ako, no? Nagduda gyud kong nakikita-kita nagbalik sa iyang ex nga maoy amahan ni Laika. unsa tiya? Nga nung nakasulti makaanat eh. Diyan malimugikan. Ilang tiya? Nanawag pa gani ko ni mo gabi eh. Dito ko. Oh. Nagka-istorya sa ming tiya nimo. Pero miingon siya nga wa mo maadto dito. Ha? Sulti ko sinuod. Doon na kabigitago na ako. Biron? Okay, fine. Nagkita mi sa kong ex. Nga amahan ni Laika. Pero wa mi matog sa ila. Dito mi natog sa akong amika. Pero ngaluwa ka man mananghid ako. Nga dili ko man na ihangol sa bata. Open man ko. Tungkol kinahibaw ko nga katungod na sa bata nga mahibaw siya sa matuod niyang amahan. JB, sorry. Kalit-kalit manggod. Nakagawas naman sa espresuhan. O niya, sige na magpangutanas Laika bahin niya. Mautong gidahan na lang nako. Sorry na. Ayaw nakasuko na ako. Okay, sige. Pero next time gani, sultihi ko. Kaya pwede rin na natong ihatod si Laika niya. Kuyugan pa ta mo. Sige. Next time. Promise. Han, unsa ka kung mubakas yung tagtulo ni Laika? Ha? Asa man ta? Magpabuhol ta. Naman ko'y gipatipigan ni mo nga kwarta, di ba? Mao tayo itong gabiton. May nalang ba nga makalaglag tagpragsa ba? Nagamit na raban ako ang kwartahan. Unsa? Sit. Nagamit mo ang kwarta nga akong gipatipigan ni mo? Oo. Pero ayaw ka balakahan. Ilisa na ti ka ato. Giyon sa madini mo. Basta. Emergency lang. Yan o, magkamusulti na ako. Ilisa na lagi ti ka ato. An. Ayaw lago kasukogod. Nanguta na naman ko. Makalagot man kagod. Gingnan pito kang ilisa na ti ka mo. Tana pagit ka. Okay, fine. Di na ako mangutana. Kalma na. Mo ba? Dali siyang masuko nimo bisan sa gamayng butang lang? Lagi ba'y? Uy, Ambot eh. Naglibog ko niya. Kung naunsa siya. Kalit naman siya kaingon ana. kun mauna bay, panid ilang sa... Kibasin na ni laing gikalingawan. Unsa ba'y?
man ni siya mutubag si Biron? Asa man ni siya? Kapila na ko manawag niya rong adlaw pero di man siya mutubag. Asa man kaha di ay ito? Musa na'y pangutanan ako, ma. Hasta gani sila'y ka iya maganing gida. Nagduda magit ko ang asawa ni mo, JB, oy. Ma, Kung nagbinuang gani, ibuwagi ha. Oh. Hilas rigid kaayo siya kung nagbinuang manggani siya. ma. Ganong pa ka nakauli? Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Nagbalik na mi sa kong ex. Pero, bala na ko nimo. Sorry, JB. Pero nakaamgo ko nga hangtod karon. Siya pa rin gihapon ang akong gimahal. O gunta makasabot ka nga kami mo'y angay sa usag-usa. Tungod kay may anak mi. Pero nga nung nagpakasal ka pa man ako, Tungod kay buutan kaayo ka na mo. Namong duha ni Laika. O bahin dahil sa kwarta nga imong gipatipigan ako. Ang tinuod, nagamit din ako pagpiyansa na ko ni Philip sa prisuhan para makagawas siya. Pero ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabayaran ti ka. sakit ani naging buhat ni mula ko, Biron eh. Uy, kabutangan si kasakit. Sakit kit kayo. JP, sorry. Unta mapasahilo ko nimo. Ginawa ko naman lahat. Iginugol ko. Grabe ang akong kahubos gyud ni Veron. Kaya nahibaw pangod ko. Kaya tinudan na yung akong gipakita niya. Gidawat kanin ako siya ingon man ang iyang anak. Ug mas nasakitan gid ko kay giisip ko naman nga ako ging tinuod nga anak si Laika. Ug bisag nahibaw ko nga mas na ako'y katungod tungod kay bana ko. Wa na lang kumupugong pa niya sa iyang desisyon. Kay ako na maghapon ang luoy. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni JB nga taga Cebu City. Wan sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagulahan, sanay di na lang. Sana'y di na lang kita nakasama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Les. Sa di pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa iyang address. Nga tumatatampo nagdasingan nga Les. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Liz. Uy, Lonmar, ikaw magudi ay na. Mupauli na ka? Oo, Lonmar. Pwede mo kuyog sa inyo? Wede kay duty? Panggabi ikaron? Mao ba? Mukuyog ni mo, ha? Ikaw?
Dayles, nakita mo ni Lon Mar gahapon nga nagkuyog. Iya kong gihatod sa among agahapon. Ayay, murag lahi na nida. Noon sa ka, uy. Murag paingon na ka nga, makauyab ini day. Uy, gid nimo ay. Ganahan na siya nga makigsuod na ako, uy. Lahi gina akong pagtuo day, uy. Nakagusto gina si Lon Mar nimo. I love you. Lonmar. Muna'y tinood, Les. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Abi ko ba og gusto ka lang makikigala na ako? Ang akong gusto nga labaw pa sa higala, Les. Ay kapala ka. Wa mo ko magdali. Magkapaabot ko kung hangtod nga kanos akamaluin ako. Lonmar. Giingnan tabitaw ka nga naibog na si Lon Mar nimo. Nawat siya ko magtuod dahil nga makagusto siya na ako. Anya? O sa pa may mong dugay-dugayan, sugdan na lang na si Lon Mar. Tinood, Les. Uyab na ta. Ako na kagisugot, Lonmar. Salamat kay Les, ha. Nga wad ko nimo pantusag dugay. Isaat lang gid ako ha. Nga dili ko di mo pasakitan. Ako na isa di mo, Les. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wanay lain pa. Lonmar, nganong kidaman ko nimo dinhi? Aron ako mamatud-an kung nahigugma gid ka nako. Les. Lonmar, ayaw. Di pa ko andam. Mahadlok ko. Unsa may imong gikandugan? Mamaplusan niya ko. Oh. Nga naman guday kung mamaplos ka. Di mo ka na ko pasagdan. Pantay ha. Lagi. Promise. Lonmar. Dali, Beke. Ganihar ko na ginaminam ni mo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? May nahitabo niyo ni Lon Mar? O, day. Uy, ginuo ko yung taon nimo, uy. Unyaan saan naman ako mamabdos ka? Dili pa mo kasal. Niingon man siya, day, nga dili ko niya pasagdan kung mamabdos ko. Na, maayo lang unta, day. Hala, uwa pa man ko regla ha. Karon pag hindi nahitabo nga na-delay ko. Magpalit kong pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kinalang mahibawin si Lonmar. May hinaon kay may umabot na di kong anak. Unsa may plano ni mo ron nga mapdos naman ko. Mag-ipon ta. Di ta magpakasal, Mar. Magpakasal ta, uy. Pero, unya na, kung may dako na kong kwarta. Sa pagkakaroon, mag-ipon lang una ta, ha? Mag-ipon, Ramo? Dili mo magpakasal? Magpakasal man ni Ma, pero unya na kung may sakto naming kwarta. Ang gusto ni Lonmar, mag-ipon lang una, mi. Bahala ka, uy. Dili na ko manginlabot ni mo. Total, sakto naman kasi edad. Unya, unsa man, okay ra ka ining atong puyan, Liz? Okay ra, uy. Bahala o gamay. Ang importante, nga naatay kapuyan. Ha? Di na ko nimo patrabaho, Owen? Di na kay, itubo na binantiyan ni mo. Ako na lang yung manarbaho. Ikaw, dinhin ka na lang sa bahay, ha? Sige. Gabi naman, wa pa man mauli si Lonmar. Nganong nadugay man ka siya? Legalas! Gaya ganun mo nagkabli. Mag-isoy paya kog liho kay maptus ko. Hubog ka?
Inom na ko gambay, good. Nasangit mo ko sa akong mga barkada. Tug, nugo na kayo. Mulakaw ka? Oh, Asa man ka? i-chat ang akong amigo. Magduwa mig tong itch. Imo lang kong biyaan din ni Mar. Ano sa mong taong ka, eh? Sabi gusto ni mo. Na masigit ang atubang din, eh. Magsige kong tutok anang tiyan ni mong dako. Ayaw paghilak-hilak. Tinuyuan man na nimo. Biyan-biyan ako ni Lon Marma. Kunwa siya trabaho. At tumaninoon siya magpundo sa iyang mga barkada. Aw, agwanta kita, ana. Kay mo man ang gusto na makig-ipon niya. Mulakaw na sad ka? Madto ko sa akong mga amigo. Mar, di day mahimo nga ani ka lang din sa bay. Wa ko kitrabaho ron. Naunsa man taong ka, oy. Kapoy ang taong ko sa akong trabaho, oy. Kinahanglan ko maglingaw-lingaw. Maungayaw ko but isang buhaton. Lon Mar. Wa ko magtuo. Nga mao ni akong dangatan sa akong pagpakik-ipon ni Lon Mar. Biyan-biyan lang di ko niya. Ay, si Day Jessa man ninanawag. Hello, Day. Day, Les. Nagbuwag na din mo ni Lonmar? Ha? Oo man, Day. Nga na di ay, Day. Ako man nakitaan si Lonmar diri, Day. Nagisabak-sabak ka babae. Ha? Ako sa na picturean, Day. Ako isanti mo, ha? Aron mo tuogit ka nga, wa ko mamakak ni mo. Sige, Day. Era ang kisend ni Jessa nga picture. Ang salbahis nga, Lonmar. Nagsabak sa babae samtang nagtuwa o paraha. Karon pa, idikulit ni mo. Kasi man nagsayo mo na? Di na kinahanglang mahibaw ka. Kinsa ning bayhanang imong gisabak, ha? Ako rin ang amiga, eh. Amiga? Amiga o niya imong gisabak? Lonmar, nga nung imo maning gibuhat ako. Nga nung imo kong gipasakitan. Uy, Liz. Prangkahan talang ka, ha? Wa pa ta magkasal. Maong may kagawasan kung mangitag laing babae. Bisag pila pa ka babae nga akong uyabon, dili ka makabot. Mao ba? Aw unsa pa may kapuslanan nga mag-ipon ta, nga mangita pa man day kag laing babae. Magbuhag na lang ta. Oh, Mupauli ko sa amo. Adto na ko pagkatawho ning akong gisabak. Ug ikaw, pagtagbaw pa mabay. O kung mataw ning akong gisabak, di ko ni ipaila nimo. Les. Kinukulayan ng isipan, pabalik. Ipauli ko sa amo og didto na ko nanganak. Nalipay na lang sad ko kay nadawat man ni mamang akong kahimtang. Sa pagkakaroon, malipayon ko nagatiman sa akong anak nga lalaki. O kanimo, Lonmar, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. May kita may higalang kaagi ni Les, nga nagpatago sa iyang address uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga naguluhan, imahe. Ang mga kaagi gibahato na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hope na-enjoy mo sa itong panag-uban for this day. Ug na-love mo sa itong mga music. Alright guys, uban-uban na sa tagma. This is DJ Donix. Goodbye guys and stay in love. Okay, magisingis ang guard ako. Akong sinyasan bing mugawas na ko din sa announcer's booth. Nilagwati mo, sir? Gadihara kayo na? Ha? Sama na, chicks? May lait pa. Nada sa labi, sir, oh. Nagwati mo? Ato asa? Hi. Sorry for waiting, ha? No, it's okay. Kami ang mag-sorry kay basin nung nakadisturbo mo nimo. Oo, no. Okay ra. Human naman sa akong program. Ni amis akong friend. Cause we just wanna see you in personal. Listener mi nimo. Og fans mi nimo. Uy, katya. Sige na lang, good. By the way, naadaay mi da para nimo. Pasensya na ka, anak, ha? Oh, unsa man ni? Dawata good na DJ Donix, kay gihaguan din na niya og himo para nimo. Sige mismo ang nag-bake ana. Oh, really? Ay, thank you. Ay, ikaw ha? Ako rin tabi ganina. Panagsargi na ubok ka imong bakba. Ngano, nasyokig ka sa kagwapo ni DJ Donix, no? Gwapo gid kaayo siya, Katya. As in, natulala gid ko. Nagsige na lang kong tanaw niya. Obvious man? Oh my God, nisamot ko ka in love niya, friend. Klaro man. Partnons! Oh, Part! Gadihara ka? Ipadugay. So, let's go? Okay, let's go! DJ Donix! Kiso na, Part. Ay, salamat. Kinaabtan pa kita ka. Shandy, remember? Oh, yes. Shandy. Yes, I remember, of course. Shandy. Akong best friend si Gio. Part, si Shandy, my new friend. Hi, Shandy. Hi, Gio. Nice to meet you. Nagdadaay kong snacks, pero wala, sorry jud kayo ha. Nadugay ko kay traffic manggod. No, it's okay. Anong magdapon ka og snacks? Naamag ko ko'y gihato diha sa unahan. Gisugo ko sa among manager. Nihapit na lang sa kog snacks para nimo. Since doon naman gud ang inyong station. Pasensya na, anak, ha? Kay ko gabi na ko ini eh. Anyway, thank you kayo ini, Shandy, ha? Pasensya na ha. Usara na ka burger og soft drink. Wa man ko kahibaw na de mong friend. It's okay. No need to worry, Shandy. Thank you. Shandy, pasensya na, ha? We have to go. Naman kung may importanteng lakaw ni Gio. Okay na, uy. Igwa naman sa kung nagkatod na snacks ni mo. Okay, bye, Shandy. Thank you, Ani, ha? Bye, Shandy. Bye. Sir Donix! Telefon! Kinsa man? Chicks! Hello? Hello, DJ Donix. Shandy ni. Oh, Shandy. Hi, kumusta? Sorry ha. Wa ba ko makadisturbo? Oh, wow, okay ra. Shandy, may kay nanawag ka. Remember Gio? Gusto niya makig-friends ninyo ni Katya. Kung okay lang ninyo, magkita ta, mag-dinner ta. Sure! Nice idea. Sige, ako ingan si Katya. Okay. Tagay na lang sad ko sa imong cellphone number para magkontakin lang niya ta. Thank you kaayo ninyo ha, Gio, DJ Donix. Nilingaw mi sa atong lakaw. No props, Katya. Sa uulitin, ha? Sure. Bitaw, nice meeting you again, Gio. Likewise, Katya. Uy, reply ko, mo-text ko, ha? Sure, basta ikaw. Unsa naman ang inyo? Sabot-sabot naman gud mo. Maog yun. Onya, mo na lang ni usa kayo taxi. Thank you sa time niyo, Shandy, ha? And till next time.
kaayo nga akong kamot. Unya, nitutok siya og maayo nako. Murag musuti iya mga mata nga nagtutok nako. Gentleman, pagkat kaayo siya. Wa na, nabuang na sila ko amiga. Recorded by Radio Mo TV. Oh my God, oh my God! Si JJ Donix, natawag! Hello? Hello. Nana ko sa bahay. Ikaw? Naanasad? Okay. Just checking kung safe ba ka. Okay, good night. Sweet dreams. Okay, good night. Oh my God! Love na dyan ka, JJ Donix! Part, believe me ko nimo. May kay kang mupasakay og chicks. Mutuo sa bilayin mga chicks nimo. Kung sa man di ay, magtagbaw kita sa atong pagkaulitaw eh. Nabusog ka sa atong dinner? Ay, grabe. Busukit kaayo ko. Thank you, ha. You're welcome. Shandy, okay ra nimo kung di pa ta manguli? Ha? Uy, okay, rakit kaayo. Ganahan pasad ko nga magkuyog ta. Okay. Let's go. Nga nang gidaman ko nimo din eh. DJ Donix, ayaw kong tutuki og sama, ana. Mahilis ko. Shandy. Ala, doon na kayo imong naong sa akong naong. Imo kong gihagan. Shandy. Shandy. Usa? Nakuha yun mo siyang depart? Ay, uy. Indutang Shandy part eh. Usa na sa dunia sa mga babae nga masakitan, Part. Aw, parehar sa gula sa mabahay ako, Bert, nga. Ug awayon ko. Aw, biyaan dayon, basta samok na kayo. Hasol na, ana lang yun. Part News. Oh, hi, Gio. Naalagi ka din sa station. Naghuwat ko ni Part Dons. Nakituyo niya. Ikaw, naamlagi ka. Ay, ako siyang gidadaan og snacks. Surtiha yung Part Dons ni mo siyang di, oy. Basta love, anak gid na. Pinangga gid kaayo na ako. Oh, Gio? Oh. Di ba si Don man ang nagpaingon din eh? Naalagi siya kuyog babae. Oh, nag-holding hands lagi na sila. Dali siyang di. Malakaw ta. Tara. Gusto na siyang di. Basag di lang kong umuhilak, Gio. Maulang ni paagi nga makapahungaw ko sa kasakit nga akong kipati. Nasakitan kay ko sa akong nakita ganiya. Oh, natural man na. Lahat ko din mong tao. Shandy, kung may mga igsuri ha. Nakasakitan ka sa kong amigo. Okay ra, Gio. Dili ka nga mga hayog pasaylo. Salamat noon nga na ako. Himo kong giunungan. Shandy. Katya, huning sa... Ha? Nga naman. Si Dundon man ang atong ikasugat, oh. Si DJ Donix man na. Doon na si Kuyog Chicks friend. Ang sakot ni. Nakakita siya na to, friend. Dali, munikay ta. Ikaw na naman ang munikay? Ha? Ayaw na pagtagid niya, ha? Ayaw na pakita niya. Pasakitan lang kanan niya, Pirmi. Wa na nagmahali mong tinuuray, uy. Giganuangan lang kanan niya. Katya. Nga nung permi na
tanan doon. Bila nakahigayon nga makakita agad ko mismo, nga doon na kay laing babae. Sa balig din na ako. Kasi sila may una-una na ako. Usap pa sad. Part sa akong trabaho nga mo entertain nila. Kailangan sa kayo magin-stricto ko. Wala maminaw na ako. Nakasabot man ko nimo doon. Uwa man ko makikaway nimo. Iko ramang kung may pagawas akong gibate nga nasakitan ko. Pero wala magpasabot nga giaway ti ka. Kay nakasabot ko sa ibong trabaho. Unya, yung naanay naman gid ni. Unsa man? Pagsulti lang og di na ka makagwanta. Di ka magsigil og hilak. Di ka lang manudya. Di ka mangaway. Mag-antos ka. Sige lang doon. Andam kong mag-antos. Andam kong masabot. Tugod ka nagtuo ko nga moabot ra ang adlaw nga mahatagan o katapusan ang akong pag-antos. Makatong ka ra sa pagkikugma nako. Kanang tinuod yun nga kugma. O dili magpakaaron ingnon lang. Andam kong magpaabot. Ingon anak ti kagamahal doon. Shandy. Usapat? Mula gisulting Shandy? Luya, good. Grabe ka buot ang bayana. Maulagi part. Ngun anak ram gina siya. Igo ra mo hilak. Kapila na kumasakpi anak niya, ha? O dili sa text, makakita gid siya. Wagod ko katingog. Wa ko magtuo nga yung nato yung isulti. Abi na kong awayon ko. Aron ako ra sa tato na yung prangkahan. Buwagan dayon ako. Sabang nagpaubos man hinunog maayo. Nihilak lang. O giingnan pa ko nga andam siyang mag-antos. Magpaabot kung kanus ako mahigugman niya sa tinuray. Prangka pagkasulti pero puno sa pagpaubos. Mga maglisod na ginihan kong sulti niya sa tinuod. Ngawa ko mahigugman niya. O di na ko niya. Ibati na lang kong kaluin niya, part. Di na ko kaya nga prangka niya. Pero, part, para na ako, no? Mas may siguro nga musulti lang kas tinuod niya kaysa maglaom sa suwa. Pero kung ako yung mong pangutanaw, no? Siya ang babae nga ang higugmaon, part. Swerte kang lalaki nga, makapanag-ilang Shandy. But Gio, Close to me, 'cause I know she breaks all the best she could. Akong gitambagan sa part London, tungod kay taligsaon nga klases pagkababae si Shandy. Klases babae nga dili angay pasakitan. Tungos gipakita ang batasan ni Shandy, dili ka makaakos pagpasakit og sulti niya. Mao nga, naglisod na hinuon sa part London sa pagbiya kang Shandy. Dili sa yun ang pagbiya sa babae, nga andam mag-antos kung magpaabot talang sa gugma. Dinilang ko to, daghang salamat sa pagpaminaw ning ako suwa tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga kalaan sa tampo ni Gio nga taga Cagayan de Oro City. Ban sa awit nga iyang gipanayo, awit nga nagalahan, there's no easy way. When it falls apart. Ang mga kaagigibatan na doon sa radyo ni Ingriding Ingrid Terazo, ugapos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusap, mga ikala, mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pagpada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa Sakawit kay Rolf, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Minya Boulevard, Cebu City. Baka ipadaan sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, takayong salamat sa inyong pagpaminaw. Napadaan sa iyong kaagi karon, may kini sa kababae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdahasangan nga Kayla. Recorded by Radio Mo TV.
Kayla, magandang niha. Kay na gustong makik-table ni mo. Okay, ma. Ako na si Robert. Ikaw, Kayla. pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung magiglaan ko ni mo? Ha? Ay, kabalan ka. Mayroon na kaming oras. Sir Robert. Hoy, sige na lagi mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha, bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiya sa trabaho nga atong gisadlan. Ug tingalig nalimot pud ka nga mo ani rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na tagmamalhin. Robert. Dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ko mangayog bayad sa kong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, na-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Oh, sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no. Nga imo ning gibuhat. Tungod kay Tungod kay unsa. oh, ganahan ko nimo. Robert, wa malimot nimo kung unsa klasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makig-uban ako sa publiko? Unsaon na lang, kung naay makailan nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam lang kang mag-usab sa mga kinabuhi, tabangan ti ka. Robert, Mahal ti ka. Ug willing ko nga muris ko nimo. Unta hatagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko diha nimo nga tinud-anay nga kung tinguha diha nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa imong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak sumkilid pirmi. Basta kay mo na to'y akong gingon nimo. Ayaw pagkisigot pa sa mong trabaho. Robert. Unsay trabaho ni mo, Day? Kuan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Tita. Mao ba? O gusto may kurso ni mo? Hospitality management mo yung gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga aon sa ta kay wala gutom na da. Babe, wata ko kayo ta. Ihatod ta ka. Magkuha lang kong jacket. Sige, babe. Arang-arang manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon kung pakigsulti ni mo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyo ni mo para sa akong anak. Tita. Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunot lang siyag sama ni mo? Ha, ambisyosa. Recorded by Radio Mo TV. Tara, Kayla.
Ma, ato sa may. Ako na sa siyang ihatod eh. Oh, sige anak, amping. Ari sa mi, tita. Oh, no sa ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa imong apartment. Kung doon na may bati nga nasulti sa mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla? Oo, siguro lang pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali pohon makaamgo ka nga. Dili gaday ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga uwa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gusto masakitan. Dili ko gusto mamawa ka na ako. Di ko mawani mo. Mahal ka. Ug wa ko'y labot kung diin kagikan. Ang importante mao ang karon. Robert. Will you marry me? Robert. Di ko gusto nga mawa ka pa na ako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aram mo to kagid nga mahal ti ka. Ug nani padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ng bahaginan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Nakaton ka na sa pagtubag-tubag nako tungod anong babayhana? Ma, ayaw laglay nagsabot. Ang ako lang ipangayo nimo nga sabton pud nimo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla, di na makausab sa kong pagbati nga niya. Bahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Pasensya na ha kung di may magatambo si mong kasal diha. Saon nga layo manggod o dako kayo magaso sa plite kung mubiyahe may paingon diha. Anugod po ng kwarta nag ang plite nga imong ihatag na mo aw amo na ikonsumo dire. Ang busog pang imong isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay kabala ka pa, magpadako kwarta ninyo diha. Og kamo na bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat nak ug congratulations. Babe, thank you ha nga imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ka, babe. Robert, gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle. Ni Asteo ni mo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. Oh. Robert. Kayla, nagkailagay ko nimo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa deka. Kay ultimo ang akong pag-umangkon, nadagid di mo. See? Ha? Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha? Pero ang tinuod, usa day ka babae nga bayaran, babaeng hugaw.
ikaw! Gusto na! Robert. Daan ko na ibawaan ang inyong gipanulti. Og ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ug wa ta kahatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pag yun sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? O sa pinason sa imong ungak, kanimang gibabayhan lang imong gipili! Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakus kayla. Ug wa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha? Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw! Bisag ka sa dili og dili na ko siya madawat! Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang dawaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi yun na. Robert. Mamahawa tali kayla. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug mayo dili. Give up forever to closest to heaven. Dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban o moprotektahan nako bisan pa man siyang pamilya. Nagtuo agad ko nga wa na lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kay na-prove ni Robert nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko og gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mukha naman kalang kaagani Kayla nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagaluhan, Iris. Ang mong kaagi gibatan ba sa radyo ni Dearly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanun, handumanan sa Usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanig. Day, ano sa speakers barangay o niya ha? Na may liga dito sa basket. Pananaot ta. Ipanangit sa ko ni mama ug ni papa. Kay babay akong istrikto kaayo sila. O dito sila masugot kung dili ikaw mismo may mananghid para nako. Oh, sure. Kay ba umang ko nga lakas kay ko nila ni tita ug tito, no? Why problema? Basta di magdugay og kuli, ha? Opa. Dako magyud mi pagsalig basta si Paulito ang imong kauban. Kita sad, oy. Paula lagi, oy. Ano bundag baginan ni mong Paulito, oy? Ay, kay mas agayan, manggod kak nilalaki ka. Wapo ka gud kaayo. Ano gud kaayo imong hitsura. Ay, sorry, tita. Pero gwapo sa kung gusto, no? Nahala, sige. Basta ang pingi gud intaw ni among yana, ha? Yes, tita. Let's go, besh. Go! Go, Aaron! Go! Uy, kasama pa ni mo, Dash. Uy! Uy, ako nakituyo, no? Para madungog ni Aaron. O may bawa siya nga na ako para niya. Ni-cheer ko siya doon, no? Ano kailangan maging mahibaw siya? Ano, oy? Kayo ka po yamang ko niya. Ha? Uy, Bash! Basit pasakitan na sa unya ka, ana, ha? Kada makauya ba ka, pasakitan na baya ka. Doon ni Aaron, kinaibaw ko nga dili siya sama sa uban nga ikauwawrak ko. Oh, Aaron! Aaron! I love you! Oh, bes, no man ang duwa, oh. Dali, tara. Ato doon. Dulo na dito si Aaron. Ah, sige, tana. Nice game, guys. Nice game. Hi, Aaron! Ay,
Okay. Susoy, mayuwa, gini mo, oy. Buhay ko. Oh. Uy, ay kunong iwak lang akong best friend. Nga nung niyan ba mga, ha? Pagkawawan ko ni mo? Aroy. Hoy, kung dili magaling ka gustong mauwawan, wala lang unta ka mo patol sa kong amiga. Mangwartahay pa dyan kang dako. Pagkauwaw ka lang. Unsa gisulti nimo? Usbon pa na ako? Ayaw na lang, kay basig mauwaw kag samot. Besh, tana. Hanggang di ka biso, eh. Wa magugupa pangurtahin ni Aaron good. Nahibaw man ko. Gituyo naman to nako para mauwawan siya ug makabawas ka sa iyang pagpakauwaw nimo. Salamat jo kay Bish, ha? Kay naa jo ka pirmi na ako. Siyempre, natural no. Naaragid ko permi para nimo, Besh. Andam nga mulaban nimo. Ingon anak ta ka-love. Love? Love ko ni mo yan, ah. Recorded by Radio Mo TV. Huy, amaw. Naglinaki mong ka diha. Ay na, oy. Ay, nagisuwaya lang ako ba? Lain magyud, oy. Di magyud ako kayo maglinaki, oy. Pero Besh, tambag na ko nimo ba? Ayaw pagali-dali og salig og lalaki, bi. Gikapoy na ko sa sigig tambag nimo ana. Dili ko na mo'y deserve nimo nga pasakitan na ka. Bish. Congrats na to, Besh! Ay, nag-graduate na kita sa college. Lagi. Congrats na to. Huy, okay na ka? Para lagi klahi imong aura ron. Kuan, mularga ko sa Manila, Bish. Ato ko patrabaho ni Papa. Hala, mao ba? Layo na di ay ta. Anak yun. Oy, mingawan ko ni mo, Besh. Ako sad. Pila na kabuan na nilarga og Manila si Paula. Loay kay akong kinabuhi nga wa siya. Karon na hinuon nga pwede na kumulaag kung nasa na ko gusto kay di na istrikto sila si mama o papa. Wa na sa hinuon siya dinhi. Kumusta na ka siya sa? Di naman sad kay siya mo reply sa akong mga text niya. Nak, ngano wa pa magkagipayla-ila na mo nga uyab nimo? Kaya wa pa masad siya ko mag-uyab-uyab, ma. Gusto naman sa kasidad, nak. Unya, may maayo na kang trabaho. Ayaw kong ingna nga way nang uyab nimo. Ay naasad maoy, pero wa pa man sa akong hunahuna, good. Gusto pa kong i-enjoy ang akong kinabuhi, no? Wa sa imong huna-huna. O doon na lang kay gipaabot nga mo balik. Ha? Mubalik? Sige saman, ma. Ay, si Paulito, good. Unsa? Huy, mama, ay. Hala, oy, Paula, lagi in town, dili Paulito. Ugma, nahibaw na kag-unsa siya, no? Oo, nahibaw ko nga mahuyang siya. Pero, mahibaw sad gustinan awan sa usa ka tawo nga makagusto. Ha? Hala, no? Na, wadyo ko makasabot ni mo, maoy. Kinsa man rin. Wa man sa ko gi-expect na bisita. Kadiyot lang, nana. Oh. Yana. Besh! Ay, Besh!
Besh, dugayan ni mo di balik, oy. Gimingaw kay ko ni mo, Besh. Ako sad, ginulagay ko nimo. Uy, amaw ay. Manugot taw, naglaki-laki naman sad ka. Mao na diha, gitripa na sa kunin mo nyo. Dili yan na. Sud sa pila ka buwan, sa tuwa ko sa Manila, hinahinay na yung kunay ngunani. Ha? Laki na ka? Oh, ug libaw ka bagkit siya nagkapa-realize na ko. Kinsa man? Ikaw? Ako? Oh, sa sige ni mo og tambag na ako, tungod sa akong mga sayop sa una. Sa paglaban ni mo na ako, walang ko makabantay nga, hinahinay kong... Kadetsa ha. Besh ko nagbinuang ka. Undangan na, please. Dili ni maayo nga joke ang imo, ha? Wa mo ko magbinuang. Ikaw may nakapausap na ko, Iyana. Ug sud sa pila ka buwan, sige ko gunahuna. Dunay kuwang sa kong kinabuhi. Naglinaki man tuod ko, pero wa ko makasulti sa tinuod sinungdan sa akong kausaban. Besh. I love you, Yana. Besh, huwag ko kayo pag-unsaon ta ka sa pagsulti. Pero Besh, sorry. Amigo na gano'n akong pagtanaw ni mo. Diya, nakit ko, Tob. Sakit. Pero okay, Ray. Wa sa kong mag-expect nga makagusto sa kanako. Love di ka, okay? Love di ka isip amiga or amigo na ako. Ug unta after ani, di na ka mawa og balik. Gusto ko nga padayon gihapon ang atong friendship. Ay kabala ka. Padayon gihapon nga tong friendship. At least karon nagkapagawas na ko sa kong debate. Salamat, Dash. Salamat. Og sorry. I always thought you were the best way still. Naluoy pa ako sa akong best friend, pero ang saon naman, di man ako pwedeng pugso ng akong kaugalingon nga mahalon siya nga labaw pa sa amiga. Ang importante, nga mahal na mo ang usag-usa, ug way makaguba sa friendship namong duha. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalang kaagay ni Yana nga taga Cebu City. Uban sa awit kaya kipangayo. Awit nga nagalohan, one friend. Someone who Ang maong kaagi kibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagkamila. Day, ikay panghugas ng plato ha? Ha? Ako nasad, kuya? Ako binanghugas kanina. Sige na kayo, basig mabtan to mama. Yaw-yaw na sa to. Nya sa good. Napagibuhat nga assignment. Ay, kapuyag suroys mga sukan. Oy, nanas mama. Patay. Wa pa rin ba ko makapanghugas? Wa na. Suko na sad na ron. Yaw-yaw na sad na. Kaunggod. Oy, unsaban mo, ha? Sige lang magpahayahay di, ha? Kapag nga senyorita ko ninyo, unsaban mga anak mo dato? Manghugas na ko, ma. Sagdera ko na diya. Sige, saboy. Hindi ka na magsigsagin na mga kasunon. Tapa ay otrosag ka. Mo na dili makaton.
Unya, wa lang ginakaluto ninyong sudan di ay? Usa ba ta ini? Di lang ta mangaon. Magluto ko, ma. Usa ba may gipaabot ninyo lihok na mo? Hay, salamat. Sa'yo kita mamuhi ron. Ay, dili pa makuganahan mo uli, uy. Nga di pa mang kaganahan mo uli. Kapoy kasi paminaw si yaw-yaw ni mama sa bahay, uy. Ato na lang ta sa amo mag-standby na. Oh, pag-snacks mo, oh. Thanks, ma. Salamat, eh. Sige, enjoy mo diha, ha? Maayo pa imong mama no, kay buotan kaayo. Uy, hala? Snacks rin ninyo ang corned beef? Oo, sa inyo di ay. Maging ani naman mi, basta na yung okasyon. Unsa day kanon ninyo, Permi? Sardinas. Usahay kung makakwarta si mama, sa gula na yung itlog. Mo pa? Kaluoy ka di ay ninyo. Sige na, kawan na. Pagtagpaw. Dali na. Mata na, uy. Ikapoy na ko ito kinabuhi. Mata na. Siyahag nagyaw-yaw ni mama ko niya. Yan sa may gusto niyo Nag-away silang papa. Magbuwag ka! Sa may... Magbuwag ka! Kaklaro, anak. Di ka Magbuwag sila? Ikapoy na ko. Magbuwag ka! Tawag ang mga bata! Lina, ari ka uban nako. Lino, adto ka sa imong amahan. Ha? Anak ko ni mama? Dili ko, uy. Ani lang ko ni papa. Lina! Recorded by Radio Mo TV. Nak, kita na malagyong duha kay nilayas na mas mama nimo uban sa imong kuya Lino. Magtinabangay ta ha. Opa. Sugod karon mangita na kagtrabaho. Ha? Wa pa may magdawat na ako pa. Alagin na. Basta pangita lagog paagi. Kay nahibaw ka nga dili ko makabuhi nimo kay wa ko'y trabaho. Anyang akong pag-eskwela di ay pa. Maglabad magani ng atong o kung asa tag para pagkaon mo skwela pagyug ka. Sa ato pa. Muundang di ay ko pa. Ha? Muundang ka? O, tay. Mangit akong trabaho. Basi nag naipwedeng ipatrabaho si mama ni mo na ako ba? Ah, sige. Suwagan na akong ingon. Kay bao ka bang manglaba? Ote. Nahala, sige. Ikaw mo'y tiglaba sa among mga bulingon, ha? Sige, te. Salamat, te. Dili man tayo lalimang lapag ingon ani kada kanoy. Dili man sa tayo laliman nagpaho. Kapoy kayo. Mao din perming gikapoy si mama. Ug mas grabe pag yung trabaho kaysa ani. Pero, dili na lang ko mareklamo eh. Huwag may makaon kung magtinapulan ko. Pa, niyan akong kita oh. Uy, very good. Anak, cute. Pastila, sige. Mulakaw sa ko, ha? Asa man ka pa? Ay, mag-iinumis ko mga amigo. Ikaw, Derek Kasbay, ha? O katulong sa'yo. Opa. Shh! Hey, mata. Shh! Pa. Guwapa, guys, kong anak ko, eh. Pa, ansa pa? Eh, paglumnot. Pa. Eh, pagilang.
Pa, hubog ka. Ayaw pa na sa imo kahubog. Di mo pa akong anak. Wato na sa kung sa'y gusto na buhaton. Mga ay pagreklamo. Pa! Dili na ako kaya. Kanagabihin na ako pahimos lang ni Papa. Lena? Oh, naunsa man ka? Naglain ang imong lawas? Ote, lain akong gininhawa. Kung mauna, magpa-check up ta. You're pregnant, eh. Unsa? Unsa? Nganong... Oh, Lena, may uyab ka ba? Wati. Unya, nganong namabdos man ka? Si Papa. Ginoo ko. Nakatultol ka ba kung hain nagpuyo ang imong inahan? Ha? Lina, kisa naghatod ni mo din eh. Ang mama sa kong amiga, ma. Nilakaw na siya. Igon ako niyang kihatod. Anak. Ma, masaylo ako. Nagmahay ko nga nung ako mo ba ni mo. Ngano? O sige buhat sa imong amahan, ha? Mabdus ko. Gihilabtan ko ni Papa. Kinuo ko. Sorry, ma. Nahitabo naman na. Ayaw ka malaka. Di na ko musugot ka magpaduol pa ang imong amahan ni mo. Kanya, ma. Akong gimabdos. Kita ang duha mo ay mo atubang aning problema ha. Uban nanti ka anak. Dili ta ka pasagtan. Salamat, ma. Naagi mga higayon nga, subag-subago na akong tiyan, kay gusto na ako nga mamatay nga akong gimaptos. Pero naapirmi si Mama para na ako. Wagid ko niya pasagdi. Ginhina lang ko top, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagin ni Lena nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalohan, iingatan ka. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakaw with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.